Sa labing importante nga kasaysayan sa nasod ang eleksyon 2019, ana kanunay ang GMA Network aron ihatod ang labing halapad ug labing komprehensibo nga pagbalita alang sa mga dapit sa Sugbo ug sa Eastern Visayas. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak mao'y mohatod sa dagan sa eleksyon. Si Chelo Valiena sa report. Katotohanang magpapalaya sa bayan. Pipila ka minuto sa dili pa buksan ang mga polling place, ana-ana ang mga tigbalita sa GMA Regional TV aron mahatod ang labing labas ug komprehensibong balita. Sa labing unang higayon, makigpartner ang GMA Regional TV sa University of San Carlos nga nagbase din sa Sugbo o sa Silliman University sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Gawa sa dagkong mga universidad, partner usab sa GMA Regional TV ang DYSS o DYRT sa Radio GMA o sa mga estasyonan sa radyo uba sa Catholic Media Network. Nakalain-laing stringer usab nga nagagikan sa Bohol, Negros Oriental, Siquijor o sa mga lungsod sa Central ug Eastern Visayas nga moabag aron paghatod sa labing uwahing kalambuan sa mga balita. Ihatod ang kalambuan sa Election 2019 Special Live Coverage sa GMA Regional TV Balitang Bisdak sa pagka-alas 5 sa hapon. Samtang laing atangan, dili lang sa mga kapusong Bisaya, apan usab sa mga Bisaya sa tibuok kalibutan kay sa labing unang higayon, ihatod sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang Election 2019 Special Live Coverage Online Edition sa alas 9:30 sa gabii hangtod na sa pagka-alas 10 sa gabii. Makita kini sa www.gma.regionaltv.com o sa official Facebook page sa RTV Balitang Bisdak. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.